What's up guys, I am Luis Martin Garcia. Today I'm going to tackle on how I learned guitar. Wow. But before tumabot sa video, please like, share, and subscribe for more videos. So sa una, what ko interest ng guitar? Kaya diba, kanang nakoy mahadlo kong learn og kuan ba something new nga ako first ito makita ko sa mga uban talaki nga dog guitar ay magpag gitara play guitar kay murag mo ko no biro ang biro rin ba murag magpasikat to sa mga babae ba murag doolon do one day nga nakadungog ko murag magkantang gitara murag masya pwede din na so nga ito mga tana yung dagan yung tana unsa tao ba diyan na unsa di tao minana so akong nakuan ako nga fingerstyle guitar din na siya dili na siya ordinary guitar nga strum ra so at first murmur ko bigwan pwede din na nana din oo mga to sige tanaw sige no search YouTube so first ang kuan kay guitar dyan na daw ang first nga kuan ng guitar mag strum na na step by step man di naman na diretso kuan sa mga wala wala pay talent ang gitara so akong istorya ko ninyo kay wasa ko ga-expect na makatong ko gitara ngayon ani fingerstyle bisan igor ako mo tokar ba so actually 1 year pa ko 1 year na ako nga kinat-on og gitar nangabaw na ko mo fingerstyle so I didn't expect that kuan sa gitara ako kinsay naka-influence sa gitara kay mga classmate yun ako mga classmate friends kita gud nila nga chuye de kanang sample ba nang makanta sa room jam di ba kasak ko kanta gud ano ko chuya de mo gitara de mo jam ba why not ako de gitara so to search ako mura jo kanang listo di kay bagay siguro ding waji kanang personal din mo ko ano ba so dapat tulo ko sa mga classmate first na di jo kalimot ang perfect nga kanoy Ed Sheeran so G minor CD G minor CD manang chords pag first yun na gaki yung kamot anak pam kanang sa puton ni tudlo na ko ba so sige ko kuan mga tanan ko sa track sila ana daw kang gamiton din ni no kanas Earl jud takot ko nagtabang ako Earl Randin di Balocos ana G ana sige ko practice sa balay wala ko expect na makaton jud ko so ana ko mag useless practice ako basta ko gitara ba mo ko gitara pa tong time so makapalit ko gitara timing mo to birthday din ako hindi na ko nga to palit ko gitara money first ang gitara first mora usar gyud ang gitara kinsa man kinahanglan sponsor na makita ko sa uban ba chuya jud pag ambot na tatangkat ko ng gamay man ko na paibaw sa mga classmate nga kabaw na ko gamay ba sa English style ambot mo stage na finger picking na ko ba kasunod nga finger gitara makatunan kay kuan man sani There's Nothing Holding Me Back by Shawn Mendes kay fan jud ko Shawn Mendes kabaw jud mga classmate awan hi guys Shawn Mendes nya to pag kuan namantay time na adto mi sa simbahan sa Ramos nakuan ko kachuya chuy ka ba kay mga banda dito ba nangwan ko gitara mga classmate wala pa tay kuan nga tuon nagbugal-bugal ko ba pagka dokar ba no ano wow, ano ko di ka? ano ko pinambol ba nya so istorya ko niya ni sa wala pa kabaw mo gitara na di pa kabaw mo gitara mani chance niyo ako 1 year ako nakaton usa na year so doon mo unsay technique para may mo so first dapat nadyo mo pasensya kung gusto gawin mo dapat nadyo ka pasensya ng butanga di ba so imagine mo na ko ano ko dapat nasa kay gitara second tip tapos sa gitara sa bukat kung ka gitara di ba sunod kay third no makuha na mo third line pa na pay last third kay sige tan-aw sa YouTube kana YouTube gamit kana
gamit as in daghan ka sila tricks nga ba ko ano yung tanaw sa YouTube daghan nga guitar tutorial nya. Next is for kaning dapat na nakay-inspire yung artist or basta artist ako ang inspire mo ng artist mo mana akong gi-inspire dyan na magkato gitara pero ang gani kay cover na ko simpante ng team mo so mana mara tips ang upat na buo para gitara na YouTube basta katong upat katulad di man ilugin niya ang upat ano to guys so salamat and God bless just like share and subscribe for more videos.